travel, mukbang, hosting events, everything on Pollux TV. Paps, welcome to my channel, Pollux TV. Ngayon Paps, di ako rin sa Sudlon sa Purok Gabi, mga Paps. So, bani ako ninyo diri sa manindot nga bukid. Tara, let's go na! Nindot kayo mga view diri mga Paps. Sa bukid sa Sudlon dos. Ako makauban mga Paps. Ito na sa babaw. Ako di pas ubos kaya nakahang ako kapuyagin. Mau ni ang pizza diri mga Paps. Nindot yung mga Paps dito sa Sudlon. Mau diri mga Paps. Nindot ang area lang diri mga Paps. Nagangkag mga tamnan ba. Mau ni ang kinatasan na bunton na mga Paps diri sa Sudlon. Nice. Sa Purok Gabi. Muna kinatasan nga bukid na mga Paps sa Purok. Kutas kayo. Grabe. Kasabunton mga Paps, pero ang view, wow. Kanindot sa view mga Paps. Di ka sa butob tumoy. Sa buntod. Hangin. Pero kutas na gihapon. Grabe no. Sa English kinatasan mga bukid mga Paps. Wow. Init siya to doon mga Paps. Pero sa init niya bro, dili kay kung nga sakit ang itgimikan ng hangin usab na put pirmi nga naguban karon na mga Paps. Layuan na gid mga Paps, Sudlon dos no. So pwede nang lauma mga Paps ito. Nice kayo tanan ng bukid mga Paps no. Makita niyo nice kayo. Wow. Kapoy lang og tungas. Tungas sunay may pinaka lisod. Nindot gid. Di na taga to sa ubos mga Paps kumikan. Lawa mo na juga na napita. Yes mga Paps, si Bes dahunan mga Paps. Dito napita. Daghan na si Bes dahunan. Mga cabbage mga sidling. Terus babuhi juga dari mga Paps, makapananam juga. Kataasa mga Paps. Duhan lang minabilin. Dari. Ang uban na kadong. Auto na sa balay. Okay, dan nasa mandanam sa balay mga Paps. Niambot na gid mi. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sis Jen. Ano sa sis imong kwan? Mag-blow. Blow sa dre. Gilang. Ipagawa sa imong kanila. Pagawa sa na diya. Okay, happy birthday sis. Sige. Okay, ang sana naman diha. Tanaw na lang mo. Sige. Ang
Si tatay mo na ako. Imo magikuha ng senior citizen ang saan naman tao. Paano mo ka tay? Sige. Kumatay, kumatay. Thank you sa tanaw sa vlogger mga paps, no? Sumanguli na sa kami, no? Pakuta sa sagog mga paps. Please subscribe Pulax TV sa sunod na usab.